Lucas Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 4. Halangdong Teofilo, daghan ang nangako sa pagsulat sa asoy mahitungod sa mga panghitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang nadungog namo gikan sa unang mga nakasaksi nga nagsangyaw sa mensahe. Busa, halangdon nga Teofilo, tungod kay nasusi ko man pag-ayo kining tanan sukad sa sinugdan, na hunahuna nako nga angay kining isulat sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gisaysay kanimo. Mga igsoon, maayong adlaw. Ang atong pagtuon sa pulong sa Dios sa Cebuano magsugod sa libro sa Lucas. Ang atong pagatun-an karon mao ang kabahin sa pagdala sa mensahe sa Dios. Daghan nga mga Kristohanon ang inosente kabahin sa kamatuoran nga kitang tanan nagdala sa mensahe sa Dios. Apan sa unsa man nga paagi nadala ang mensahe sa Dios, ug unsa man ang mga pagtulun-an nga ang atong makatunan gikan niining maong mga bersikulo. Atong lantawon ang mga kamatuoran kabahin sa pagdala, pagsangyaw ug pagsaksi sa mensahe sa Dios. Una, ang mensahe nga nadungog. Ikaduha, ang mensahe nga nasaksihan. Ikatulo, ang mensahe nga nasusi. Ikaupat, ang mensahe nga gisaysay. Bersikulo 1. Halangdong Teofilo, daghan ang nangako sa pagsulat sa asoy mahitungod sa mga panghitabo sa atong katilingban. Ang maayong balita nga niabot kanatong mga Kristohanon, usa ka dakong grasya o kahigayunan. Grasya kini tungod sa gugma sa Dios kanato bisan pa sa atong pagkamakasasala. Kahigayunan kini para kanato nga mahimong suod kaniya nga nagdala sa maong grasya. Sigurado nga ang matag usa kanato nakadawat sa mensahe sa maayong balita pinaagi sa mga tawo nga nagsulti kabahin sa maayong balita. Mahimong atong ginikanan suod sa kinabuhi, tawo nga kaila o tawo nga bag-o lamang nakakita. Mahimo usab nga atong nadungog o nabasa ang kabahin sa maayong balita. Sa bisan unsa nga paagi atong masabtan ang usa ka kamatuoran nga sama sa gisulti sa Roma Kapitulo 10 versikulo 7. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Nagsugod kita sa atong pagtuo sa Dios sa dihang nahimo kitang andam sa pagdawat ug pagpamati sa mensahe sa maayong balita. Bersikulo 2. Isulat nila ang nadungog namo gikan sa unang mga nakasaksi nga nagsangyaw sa mensahe. Sa ikaduhang punto, atong mahibaluan ang mensahe nga atong nadawat o nadungog dili lamang kutob diha. Kinahanglan mahimong mulabaw pa kita sa nagdawat sa mensahe aron dili kita mahisama sa binhi nga nahulog lamang sa kabatuan. Sa dihang nakadungog kita sa mensahe, atong palaluman pa ang atong nadungog pinaagi sa pagsinati mismo sa kaluwasan sa Dios. Mahimo kini pinaagi sa pagduol mismo sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Kini nga lakang dili mahimo nga pinaagi sa uban. Ikaw ug ikaw mismo ang musinati sa Dios sa personal nga pamaagi. Bisan tuod ug ang pagtuo nagsugod sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, kinahanglan ikaw mismo ang moduol kaniya aron imong masinati ang grasya sa Dios. Sama sa gisulti sa Hebrehanon 11:6, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud motuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Bersikulo 3. Pusa, halangdon nga Teofilo, tungod kay nasusi ko man pag-ayo kining tanan sukad sa sinugdan, na hunahuna nako nga angay kining isulat sa maayong pagkahanay alang kanimo. Ang ikatulong kamatuoran magdala kanato sa mas labaw pa nga pag-ilaila sa Dios.
sa dihang atong nadungog ang mensahe, sa dihang atong nasaksihan mismo ang mensahe, kinahanglan nga mas palamlan pa nato ang atong pagsabot sa pulong sa Dios pinaagi sa pagsusi sa mensahe sa Dios. Ang pagsusi sa mensahe sa Dios, dili kinahanglan nga maalamon kita. Ang kinahanglan lamang mao nga andam kita mausab ug naglantaw kita nga sa nianing paagi mas mahimong suod pa kita sa Dios. Kinahanglan nga ang atong pagsabot sa mensahe sa Dios dili taphaw lamang o kutob lamang sa unsa ang atong madungog sa uban. Kinahanglan kita mismo ang magpakisayod sa kamatuoran sa pulong sa Dios pinaagi sa pagtuon sa iyang pulong. Sama sa gisulti ko sa niagi, dili kinahanglan nga maayo kita sa pulong aron maayo kita motuon sa pulong. Kinahanglan lamang nga andam kita mamalandong sa pulong sa Dios ug andam kita musubay sa panambagon nga iyang ihatag sa atong kinabuhi. Usa sa mga ehemplo niini mao si Josue. Bisan og bag-o lamang siya nga nahimong pangulo sa katawhan sa Dios, sa panahon nga nipulis siya kang Moises, iyang gipahinumduman ang katawhan nga dili malimot sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kung atong hunahunahon, ang kadaghanan sa mga katawhan sa Israel niining panahona walay formal nga edukasyon tungod kay gikan pa sila sa pagkaulipon sa Ehipto. Apan bisan pa niana, mao kini ang pulong nga ilang gihimong inspirasyon. Josue kapitulo 1 bersikulo 8. Ayaw ibulag kining basahon nga balaod gikan sa imong baba. Hinuon pamalandungi kini sa adlaw ug sa gabii aron magmatngon ikaw sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat niini. Kaysa ingon ni ana, himuon nimo ang imong dalan nga mauswagon ug unya makaangkon ikaw ug maayo nga kalampusan. Bersikulo 4. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gisaysay kanimo. Sa dihang nadungog na nato ang mensahe, nakabaton kita og pagtuo. Sa dihang nasinati nato ang grasya sa Dios, nasinati nato usab ang mensahe sa kaluwasan. Sa dihang atong gipamalandungan ang mensahe, mas napalamlan pa nato ang atong pag-ila sa atong Dios. Karon, ang sunod nga bahin mao ang ikaupat nga kamatuoran, ang mensahe nga gisaysay sa uban. Usa pa nibiya si Jesus sa iyang mga tinun-an, iyang gisultihan sila sa ilang tahas. Marcos kapitulo 16 bersikulo 15. Miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Isip katawhan sa Dios, kita usab kabahin ni ining maong tahas. Ang pagdala ug pagsangyaw sa mensahe sa Dios dili lamang pinaagi sa pagsulti, pinaagi sa baba. Mahimo usab kini sa dihang kita magkinabuhi sa pamaagi nga nagpakita sa Kristohanong kinaiya ug kasing-kasing. Kung ang atong binuhatan nagpakita sa pag-aplikar sa mensahe sa Dios, usa kini kabunga sa pagpangalagat. Apan, kung may kahigayunan nga makasulti kita sa pulong sa Dios ngadto sa uban, ayaw gayon ipalabay ang maong kahigayunan. Dili importante ang mabulakong mga pulong. Ang gipangita sa Dios gikan kanimo mao nga andam ka mosulti sa kamatuoran ug musangyaw dili sa atong kaugalingon kundi sa Dios nga nagluwas ug nagbag-o sa atong kinabuhi. Ang rason nganong maisugon kita sa pagsangyaw sa pulong sa Dios nga nagluwas ug nagbag-o sa atong kinabuhi, tungod kay dili man atong kaugalingon ang atong gidala o gisangyaw, kundi ang Dios nga naghatag og kusog sa imong tiil sa pagbarog ug ang naghatag og kusog sa imong mga ngabil nga mosulti sa kamatuoran. Ang atong gisangyaw mao ang Dios nga mao ang angay mudawat sa dungog ug himaya. Atong hinumduman ang mensahe sa Dios nga iyang gisulti sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 11. Ang magwali kinahanglan nga magwali sa pulong sa Dios
Ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios, aron nga sa tanang butang taaygon ang Dios pinaagi kang Hesukristo, kay iya man ang tanang dungog ug gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita. Amahan, magapasalamat kami sa imong grasya nga naghatag kanamo og kusog sa matag adlaw. Saksi kami sa imong pagkamaayo ug walay lain nga angay namong pasalamatan sa tanan nga nadawat namong maayong butang. Gikan kanimo ang grasya ug panalangin, ug ikaw mao ang rason nga kami naluwas ug nakadawat sa maong gugma. Sa dihang nadawat namo ang imong mensahe, magapasalamat kami nga imong gipadayag kanamo ang imong kamatuoran. Nasayod kami nga mas muhatag ka pa og labaw pa nga pagpadayag sa among kinabuhi sa panahon nga kami abli ang kasing-kasing ug may kabubuton sa pagsubay sa imong dalan. Tudloy pa kami gikan sa imong pulong. Giyahi pa kami sa imong kahayag. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.